Nagpaminaw ka mo sa DYSS Super Radio Cebu, usa sa mga istasyon sa RGMA, Radio GMA Network Incorporated, ang inyong kasaligan sa natad sa news and public affairs, komentaryo o public service. Nagpaminaw ka mo sa DYSS Super Radio Cebu, usa sa mga istasyon sa RGMA, Radio GMA Network Incorporated, ang inyong kasaligan sa natad sa news and public affairs, komentaryo o public service. Walang inipilingan, walang inuburungan, kami ang Super Radio, ito ang balita! Why pagtihig, why giprotektahan, tinud-anay nga serbisyo publiko. Kami ang Super Radio. Kini ang balita. DYSS Super Radio Cebu sa 999 kHz nagsibya gikan sa halang dakbayan sa Cebu sa kusog nga 10,000 watts. Naguna sa mga balita o komentaryo. Kami ang Super Radio. Nagpaminaw ka mo sa DYSS Super Radio Cebu, usa sa mga istasyon sa RGMA, Radio GMA Network Incorporated, ang inyong kasaligan sa natad sa news and public affairs, komentaryo o public service. Why pagtihig, why giprotektahan, tinud-anay nga serbisyo publiko. Kami ang Super Radio. Kini ang balita. DYSS Super Radio Cebu sa 999 kHz nagsibya gikan sa halang dakbayan sa Cebu sa kusog nga 10,000 watts. Naguna sa mga balita o komentaryo. Kami ang Super Radio.